Usa ka pulis gidakop og Paltik nga armas Gidakop o Gipriso gitanggong karon sa 20 police station si P.O.2 Richie sa Kilabon. Ang pulis nasakpan sa inspeksyon nga may bit-bit nga Paltik o unlicensed nga armas. Mato ni Chief Superintendent de Bolsina, sugot nga gidili kining kanilang mga pulis nga mogamit sa armas nga dili officially issued sa Philippine National Police. Mao nga gidakop si sa Kilabon sa kalapasan sa Communican Ban o illegal possession of firearms. Ang maong pulis may giatubang nga kaso kaniadto og gidestino sa holding unit. Part of the directive sa taas, dapat ang pulis ang dadon lang katong issued firearms. So dili mi authorized magdala og mga Paltik, mga homemade or unregistered firearms. So that's why we are conducting regular inspection. So diri sa headquarters, amo ang giuna na gipang inspection. So nadakpan siya.